Guys, morning mga kababard. Ngayon ko karon sa merkado. Balit ko lamas. Merkado dire sa La Libertad, oh. Iyaw mig manok ibabard. Sayang manok ba? Tagko la merkado dire, oh. Orang tunukan para labing sabaw ba. 5 na gagawin. Singkong usa. Kani? Ako 5 na. Nakibitse. Na 5. Walang gamay lang. Ito guys, kinirang napalit guys, oh. Ahos, sibuyas, o bitsin. Tunuan na mo guys, ano lami kayo ba? Lami man ang tunuan guys. Lami guys, sabaw, lami nag imong loto mais, ah. Lami kayo eh. So guys, let's go na, let's go. Guys, pahingon ako ilang kababard. Balay na babard guys. Napanakot ako. Yan eh. Takas sa tulugon mga kababard. Taas kayo, dulugon. Ayaw ba? Uy, naisuba guys, oh. 1 hour later. Guys, nanatas balay ni Babard. Paingon na ta. Balay niya, oh. So guys, balay niya guys. Hinday! Muna balay ni Babard? Ah! Nakatro. Mo to? Itom? Naluwak kita nagdinagar. Muna na ito, no? Ay, tulo daraan kay bago tong manok ko niya. Pagkagodaan ba? Aron, sapal na itong ano na yun eh. Kurukon na yun, Bard. Tawagon ba? Ano to kadungog? Kadungog, no? Dagwiro man to ilang kuan matong kana to. So, na iro? Dagwiro na. Ano yung kuan? Manok? Oh. Okay. Tro? Dara ba do, Tro? Na. Oo, lagi na siya basta kita. Kay kurok mo gud. Basig kuan sa uban mo. Kuku! Oh. Kuha po ganun yung lubi, Bard. Kaya na. Pilam na ka manok yawn. Ara. Wala pa natali ito. Matang. Wala pa natali. Kaong tagproboko yung umugayo. Pag-anag, kayo ako manok ko. Oh. Ito pala kaya ang kanagugan mo ng manok. Pag kayo kaniman, dagkan kay karne. Isto tulo magka-isol ni. Tulo mo rin kong piso iya. Di ko ba? 4,004. Ano ka mo na ako ginagpuan? Hindi, lagi mo silbi kay holiday man daw. Bayad. Ano sa malapit ng holiday? Doon agad mo. Animal Dili, kutong ako rin muli. Ah, salbahes pa dahil ka di ay. Muli ko. Sige mo balik-balik. Tumutan niya gasolina. May kaguran ni mo. Ako'y kagod ba? Master ko na. Master mo. Guys, mana niya bunot guys, oh. Kagdo na na mo. May baho di ay. Murag baho ba? Kaya. Ari na. Sagdain, oh. Ako'y kagod bird. Ito silingan ko rin. Pero pinabagawa. Wala mo kayo.
sa October. Babay niya. Okay na, di ba? Ito, kaon na lang. Hindi ka trabaho. Binakugsog kayo na ba? Hindi pa kagod ni Nogo. May mga na lang ba? Sugod kayo na. God, di ba? Anak, manag ka! Gamata ko dito. Hindi ka tikot sa mata mo. Sakit na yun. Gimok manok ba? Katik yun dyan. Katik yun. Yung isa matagikagda na yun ko. Atay di ko ini ron. Para magbalos papa ni. Kadalagan niya. Kadalagan niya tayo. Iran mo kita sanggot mo. Pagtari naman ako. Laki dia. Okay. Kaon mo tagbugas ani. Wala na. Luto. Palpak. Dali nga. Mana lagi? Lah. Palpak mo ikaw. Ngayon okay. May. Nahubas na. Bagay na okay. Nahubas na. Kaya utun bird. Isang bukot. Dua na. Apa lagi ni abot ba? Kapon ba to? Nalabihan ang kasada. Paatang-atang mong doon kabukto no. Ya, targito na. Awal lagi. Nara ginagawa. Butog yun ang tiyan. Ang kaon eh. Dora kay iwa makaon. Busog man ko. Butog naman dahil. Daot na dahil. Ano ba? Bawa lubot ni Bart. Sama tu Bart. Salam Bart. No. Siyo. Segar naman kadai. Ada jadi aku sudah ingok ale. Malak yung manok doon. Ale kaya buan. Dali ra kayo ni. Bart, laisod lang Bart. Ha? Ini. Wala na. Ano? Tara, tingara kabo. Ini kabo. CR ba na? Ay. Man mo ikaw yun. Buwan na, init. Moro na yung init. Magkape ka? Huwag kang magkape. Bayi mo lagi na. Bayi ba? Pagtari. Buksan kita eh. Bayi, inyoran niya ba? Klaro ba? Ikaw eh. Sorry no, goto manggod no. Mga natagiyaman. Ayaw ba? Naman mo yung ganyan. Kadalagan niyo pero. Sorry no. Goto manggod no. Gitik sana sa kanimay. Hindi ako man no. Tunuan. Keke na manok Manuay. Tinawanak ka. Taniman Dali na. tagi. Sabi, kita walo na ko. No, sorry. Ay ko pa sa kita. Hindi ko ba yun? Kabalo siya. Inaudlas na. Tilunday. Di buga dulu usap nih. Sumpah buga ini. Napil mo one word. Ibol-ibol. Buga kabalo mo kuan. Hindi ka balo nga. Mungaan gali yung tayong ihaw. Sitag ihaw to ka. Mungaan gali yung ihaw na ko. Ihaw Sayang. ka akaw. Bird. Mahurot ra po. Sitag ihaw ka akaw. Ano? Mo ba rin? Bani na. Lukso-lukso na ron. Mo ni Barno? Ginit na ko. Pagawas ang tae oy. Mo mo na oh. Mo dito. Animik minuto. Kuha na rin. Walang tubig. Ininom tubig. Animik yun. Ikaw sige lang Di mo po nung- tubig. Man kirig Bart. Ha? Awo, ano mo namatay na eh. Tagdibo kinamatay na eh. Ito lang bulubol. Ito na. Kasi Kare pakirig ah. Lupad ka na ron. Natanawa lagi. matay ko eh. Hindi. Ah, nang kuhan. Dito naman.
Ngapi sakit. Gay. Naman guys. Sakit kaya din lubog. Magbulan na to guys kay tunukan na yun, tunukan. Nami ka ni guys ito sa Bisaya. Yung higo ito sa bawah niya, mamituon ba? Iya manok. Iyaw manok. May kayo? Semua ba? Dawag ito yung tao. Kadalagan ko. Ano semua? Dawag ito yung tao ko. Taas man ako. Takwin tao ba? Nagpagulong siyang kapuan. Ganing Dang. kamaisan Bart. Dang. Takwin tao ko. Hoy! Uga! Ay mo pagsabot sa kong umay. Dawag ito yung bisaba. Bagulong siya. Kaligis ito sawa daw kayo. Yung ngalan siya ng asawa Linda. Lindo ah! Nagkaligis. Nagamay, oy, kaligis. Kadalas daw kayo. Sawa. Pagkuwag sundwa! Nagsundwa. Naman! Naisawa! Ay, dako naisawa. Bayo to eh. 1 hour later. Gisa tadag panakot guys. Dubo na to kajot na ya. Tunuan. Bart, gamay man yung mukha, Bart. Gamay. Dalang siguro. Ay, bali na kung ito po. Tuyo, bi. Ano mo ka? Sana ni tuyo gamay. Yo. Tan. Ah! Gamay naman ka. Hop. Mana na to gisa guys, ato nang tunuan. Kung kaliro kaya itong dagang sabaw ba? Pero kasi lo bagay natumbay nila ng kuan diha. Tunuan na to guys. Tuno. Saan yung dugo? Apilo ni... Sinan gamay. Oh my god. Bukal na Bard. Klaro ba? Kaduang tuno, ispiso. Tabang. Si tabang. Tangan asin gamay. Tabang man. Tagbit. Panang batangan ng bitsin para lami na last na ni. Last timpla. Urot ito mas pagka-upaw. Bard, giurot na isa ka bitsin, Bard. Eh. Upaw ah. Kaduang tilaw. Kaduang tilaw. Parat. Bard, parat. Ha? Maya pagdating lagi par. Nah, umok na guys. Pwede na.
Katulog na mga una. Tulong laway eh. Wow. Santo, sumpah isda eh. Okay naman isda god. Ha? Ilan ka rin baboy? Sumpah, diyan ko rin baboy. Kaya tayo. Pas na? Umiyaga na eh. Guys. Luto na guys. Wala na? Oh? Ah, nituon ba? Nasa tunog ah. Nituon ng sabaw. Aga. Ari mo. Day. Asilong. Ito silong, ito, naog ito. Tagalay. Ito. Naon na day, naog na. Pahang ba? Pagkaon rin, kanaog na rin. Oh, ikaligo. Kuan na ba? Lagi kong luton. Basta ako. Naikay ko pa sa dali ako ah. Lolo. Oh, hamo-hamo ah. Sa imo mang karaw-karawon. Kaya po kayo ni mo eh. Sabi na kayo. Idri say, idri say. Tawa, say. Okay. Hindi taman. Nyam-nyam. Yung gas. Maho ganing gas ron. Ay, dili lang po ano. Palit. Mukhaan ko. Hoy, Sarap na. kau na dire. Pagdili, oh, kirabuyag. Agoy. Yaw ba? Kaya tayo guys. Bako no niya. Minang he. Ha? Tung ningon ba nga balik ra. Lanyan ni no? Mo ni balik. May rapod. Ay, God. Ah! Angkol. Musta kunang. Kau na day. Lakyan mo sa dagang. Lakyan mo sa bebe. No, may simong luto bird. May dato mais ba? Yung gas. Kaya ko na. Mahigo pa rin sa bawang. Upas mo. Upas mo. Buslot ulit plato. Lut no. Yan. Yan. Ambas na lang. Gani. Babay. Babard. Babay. Kabura. Kau na babard. Down. Nastay. Ay, nagay man ito.
He